Guys, hapit din na humanang salog guys. So, kasalog din guys. Guys. Gamayan lang kulang guys. Humang salog. Ay, ubay jay gikao na ning wala ni, balaya ni. Salog lang daan. Daw kadamo-damo na. Salog na. Wala pa yung mga bungbong. Dako-dako man abi ni nga balay na di. Gwapo kaya guys kay gwapo kay abi mga looks ka mga kan ba sa ubos oh. Kita king dagat di ba? Muni yung pinak ni manindot mga larawan ri. Simple. Purma na. Pa na bracingan. Okay, say ay overlooking ba oh. Kita king kadagatan ba. Oh, see? See? Makan to ah.